Pero mga bunalan, nidagan ako sa luyo dito ni Sirit sa may dito sa may kulungan. Tama na lang, sige na, tama na. Dito siya ni ko kulungan. Tama na na, sige na. Iyang gikuan. Sige lang, pangitaan na to, nagmanok ka, di mo dagan. Tanaw na to niyang manok. Wala dahil gloves iya, ang imo Kisa man to? Kuya, dili magpangalan-pangalan. Ayaw si Batol. Unsa to? Ang sabi sa Ngibuhilak kag mapili ka. Bantay muhilak ka ha. Ug mapili ng imuha, muhilak ka ha. Hilak na pon. Huy. Taan ni uy. Ngano man eh? Dagan? Imuha ni? Pildi imuha? Hilak. Dakpa, dakpa tol. Hilak. Luoy mo hilak na pod. Iiyak na yan. Kaluoy sa iyang manok. Pildi na pod iyang manok. Kaluoy sa iyang manok. Muhilak na pod na siya karon. Niwali ka. Dangan iyang manok ni uli og balay kaluoy. Kaluoy sa bata napildi iyang manok. Iyang manok baka ni uli og balay pastang dagan. Kaluoy napildi na pud iyang manok. Kaluoy ana ihawon na lang nato, ihawon na lang nato na. Talawan man na, dagan ulig balay. Ihawon na lang nato na. Usokol ba na sa partinda ko ah. Eh, ihaw na lang nato na oy. Ihaw na lang nato oy. Luoy kaayo yang manok ni dagan ni ulig balay. Hila ko pag siya kinapili ng manok. Ngano bitong imo? Ngano bitong nagsukol ka? What no? Napil din na pod ang iyang manok. Ngano bitaw ni sukol-sukol ka nga buhilak ra. Kaya man manungog mangga. Wala man ti kagisungog. Dagan yang manok uy, uli og balay. Nampok niyang helmet. Oh, nagsampog sila. Ato man sila nya. Siya niya, yung manok ni daga diri ulig ba. Si bata lang nagsulong dito. Oh, sulong siya kay hagit man siya. Nya pagkahuman. Tingala. Nana yung manok sa to sa balay. Dagat og maayo. Iho ka ng manok na taloy. Oh, gani no, sukol ka anang tang-an naman to nya. Lupig man ako. Hybrid pag yun to. Di. Pildi gyud iya eh. Hapra man niya. Oh, hapra man na imo to iya kay kuan man to. Lupoy may ako manok pa na. Ikasan po si Elmer kay gitsan niya ko ah. Dito ni dalan ng manok. Ang hilak ring mapildi. Kira na dong. Nagya pa yung panahon dong, nga modaog ka dong. Kira na be. Yagit sang ko ni Elmer. Oh, gagit gay siya no. Nila ay magtingog ng kawelmer ay kuan, Wilmer makatubaok ba niya. Liga no niya, pagkauman ato siya Karon dito. po na to kay nakatingog mo kasama kay Pagkauman, tingnan namin na yung manok sa balay, nagdagan na ito, nagdagan na yung manok. Iya, iyang gibugno iyang manok, nagisipon ba na iyang manok? Kaya na. Okay ra ka dong? Hmm? Okay ra ka dong? Hmm? Okay ra ka dong? Okay ra ka dong? Hmm. Ihaw na lang nato imong manok. Ha? Ang gyapon. Budagan man. Huli magbalay imong manok. Kato pang dako biso ko nila. Dag gloves. Dala tong dako dito lakaw. Isukol dito para makabalos ka. Sige na lakaw. Nada si Wilmer da. Naa. Ay ngagi siya dere. Dili, gihagit siya, bagitawag siya. Niya pagkuman, ato siya, gidala niya ng iya ha. Niya, tuod lang, naisabok saba dito ah, sa babaw. Tingala, lang, minanay manok. Iya dito manok ni Dagan, ni uli og balay. Kato pa ila ko yung lalaki. Dala, balaw sa itong katong imong dako, lakaw. Sige na. Di na, mag, di na, maghilak. Tara na lang. Ta, tutag balay ta. Palitag makaon, tara. Tara, palitag makaon sa balay. Ali. Pero kay Batol, dili siya masukol kay Batol. Ngano daw? Ano niya? Kay dako man si Batol. Kabalo man siyang mapili ni kapili si ni Batol iyang manok. Sige na, tama na na. Mao gani kabalo man day kang dili mo sukol tong imo ato iya nganong imo mang giaway. Di man niya. Dahil ang dawa, ito ginapon na ako. Tarong pagtarong. Tayo. Sige, tama na lang na. Tara na. Ngita lang tag manok kung kanang di jud mo dagan og isog kayo jud. Tara, sige na, tara na. Tara na. Sige na, tara na. Okay na na, tama na na. Normal man jud na, na, na anak man jud na siya. Kung madaog, naay madaog, naay mapildi, naay mapildi, naay madaog. Anak man na, di man pwede nga puro daog, puro pildi. So, ang problema lang, imuha ang napildi. Hindi mo po siya masukol ato. Di siya masugol kay Batol tung dako nimo. Nga ko siya. Pero katong gamay na ko, yan suklan. Kaya kaprating gamay ato. Niluwi imong manok ni dagan. Di mo siya masukol. Masukol. Sige na. na ko glove. Pag iya man gibuyan niya, gibunalan nun. Nabutno ginawa nimo ha. Kaluoy na kay imong manok, gisipon pa baya na. Tara na, tama na lang. Tara na. Kung gibuyan nun na iya, gibunalan ako. Ito dito nakabuhi. Nawa na ihaw na ng manok nimo kay luoy mo kay na. Di mo siya masukol, anak. Pero uban, masukol siya. Sampo na na si Wilmer oy. Bakan kayo. Kasan kay siya? Mm. Nya. Sa ano na nimo ron nga nidagan man na imong manok ni ulig balay. Sige lang gud, ana man jud na. Nay madaog, nay mapildi ana. Di man pwedeng puro daog. Malas lang imo kay imo ang pildi. Kaya tama na na, ay maghilak. Maulaw ta sa tao. Sukol-sukol gadto niya, hilak ka. Tama na. Tama na na. Ta, di tagbalay. Nihila kay napildi ang manok. Napildi ang manok maghagit sa babaw ni Wilmer. Ah, kanang sapok. Oo. Ay. Nilagan niya sa balay. Ni uli. Nihilak. Sige na, tara na. Magpalit na lang tang makaon, tara. Sige. Sige na. Mga makaon. Palitan na itong panamok sa imong manok. Sige na. Labot mo na ka. Gapon, gapon eh. Palitan. Agnay mo atong kuan. Boundary, padala tag panamok. Sige na. Para maulian. Ayun na lang nagsampok sa puka imong manok. Ha? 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 Maluoy ka sa imong manok? Ha? Naluoy ka? Ngano man? Anong naluoy mo kasi imong manok? Ha? Luoy ka imong manok kanina? Wala niya kitang, wala niya kita udan. Kuha niya gloves. Ako kita udan. Pagkaig na mo, di man musukol ako matong. Tanggalan ako gloves. Iya man gibuyan niya, gibunalan nun ko. Wala niya taori gloves iya ha? Wala. Ah, delikado kaayo, masamad imong manok. Dahil nakakuha na itong manok is may luyo na ako. Nakatago sa imong likod. Nilagan na yun. Naigo kong buto kong manok. Ay, kabalo man dahil kang tikasan na. Hindi na lang ka magsukol-sukol sa imong manok. Bunalan, mabugay ka. Habang mga ko, bunalan. Nilagan ako sa luyo. Dito ni Sirit sa may... Dito sa may kulungan. Tama na lang, sige na, tama na. Dito siya niya ko, kulungan. Tama na na, sige na. Iyang gikuan. Sige lang, pangitaan na to, nagmanok ka, di mo dagan. Tanaw na to niyang manok. Wala dahil gloves iya, ha. Imong hagbutangan niya gloves. Tama na na, tama na. Ta. Tutag balay, tara. Sige lang, good. Anak man jud na. Naluoy jud kay sa mga manok ni ay. Giunsa day pag kuan to. Kuan imong manok. Iyang gitsa. Gitsa. Iya, oh, gibunalan nun ko. Buhang nga yun. Ah, sige lang. Sige lang. Tama na lang. Sige na lang. Giingnan dito, tika nga. Sig mo hilak ka. Ang hilak din ka. Di na. Luoy. Gilang, luoy mo gid na. Anak mo gid na. Maluoy mo jud kasi imong manok. Kaya manok man ani mo. Tara na, tara. Mangita lang tag manok. Kanang pinakaisog. Dili jud mo dagan. Para makabalos ng imong manok. Tara. Ta. Check ka to imong manok. Wala ba ya to gloves iya ha? Basig masamad tug tahod. Tara. Palit lang tag panamox para maulian ang sipon. Tara. Tara. Ta. Chinilas na oh. Palit lang tag pangita og kuan kinsay mo adto og kuan. Padala tag panamox. Sige na lakaw. Sige na. Tama na na. Palit og panamox imong manok. Sige na tara. Next next time gani dili lang ka magsukol kung dili magsukol imong manok anang manok ka. Tara. Kukul mo. Yung ko siya kukul. Nya. Ngan kabalo man na kang di siya mosukol ato nganong imo man pong gipaaway. Ano niya, daron na. Ay sus eh. Umasong. Ito pa dako imong gidala kay dito basta basta mo dako dai dagan. Kaog lapis. Lai mo tingog. Oh. Tara na. Maisog ra lagi na imo ha. Di na na mo dagan sa sunod. Sige na. Tara na, sige na, ali na lang. Sige na, tara na. Mangita lang tag manok nga kanang dili mo dagan. Kanang isog kay nga manok. Mangita tag isog nga manok kanang di Hindi jud. mo lang mo sukul ato. Nganong imo man pong Imong giaway nga di man day siya musukol ato. Ha? Yung man niya, dalon na. Dalon ako eh. Eh, hindi siya musukol. Daan, hindi siya musukol ato. Ah, di day siya musukol daan na to. Maglok sa atong. Atong bindagan din siya. Gamay, matong sukol sa atong gamay. Kaya masih kita-kita atong gamay. Pamenti man to kulong tong gamay. Dili, ah, akong pasab Hindi siya musukol. Musukol sa atong gamay. Pero kung dako, di siya musukol. Di akong pasabot. Dili man day siya musukol atong manok ang anong imo mang gipasukol. Ano man niya, dalon na, lampok. Atong ginalapog na ako. Unya. O di dawat. Di dap Pagkahig na mo, ay matukol ako ha. Iyang gibuyan niya, nalabukan nun ako ha. Mutong dito siya nilagat sa ubos. Ah, nasakitan imo ha. Ah, sige lang, anak man jud na. Iya mong gibuyan nun niya ko. Iyang giitsa. Nganong iya man pong gibuyan? Na, kapratong ka injong dagan, mga injong. Saman pud na siya uy. Nang itawon. Atikasan day siya di ay. Hindi itawon. Nang magdagan ang manok. Oh, tara na lang sa balay. Sige na lang. Ayaw na lang pag away-away na kay tikasan man pud day na si kuan uy. Tatas kayo. Tikasan guys, Kuya Wilmar. Sige na lang. Pangitaan na to nagmanok nga dili kanang isog.